Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus maingon, pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon o nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ignon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili. Imo hinuon siyang ignon, andama nga akong panihapon, unya pagtapis og serbihi ako. Humadi ini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Maong usab kamo. Kung makabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ang inyong kaugalingon. Mga sulugoon lamang kami ug nagbuhat sa among katungdanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. So karong buntaga, mabalandong na pud kita, no? O mga importante kayong kinaiya nga angay batunan sa usa ka matuod nga Kristiyanos. No, kagahapon ang ato ang pagtulunan, you become what you believe, no? You become what you believe. Sa ganito meaning na kung Diyos nun ka, makita gina sa imong kinaiya. Sa ato pa kung ang imong kinaiya dili Diyos nun, wala ka kanito o Ginoo di ay suhid-suhid rin ang imong pagsimba kaya naman. Wa man ka mahimong Diyos nun, so wa ka dili ka mo to Diyos. Karon lain akong pagtulunan nato. No? Karon na pod ang gitudloan na pod kita kung unsa ang kinaiya sa usa ka taong Diyos nun gihapon. Ang taong Diyos nun mapaubsanon. Ganyan na, no? Kay in general, mura makayo ka, Diyos nun man na siya, no? Para pangutanon, mapaubsanon ba? Ug madili, adili gihapon na Diyos nun. No? Klaro ba? Kung ang imong kinaiya, dili ka mapaubsanon, di gihapon ka Diyos nun. Kaya ang pagtulunan sa Ginoo, nagkanayon man, ang magpaubos, ipataas. Ang magpataas, ipaubos. Should you think, so sa iyo parang daang huda-huda, mapaubsanon na ka. O diha sa imuhang binuhatan, mapaubsanon yun ka. Ingon niya na. So muna, nga, manikamot yun kita. Nga mahimo tang tirud-anay nga Diyos nun. Kaya basin bag naghuna-huna rata ba? Muraga, og sa ato, pana feeling ra nato, Diyos doon tanya sa tinud-anay di ay dili. Nga naman, tungod kay dili makita sa atong kinaiya. Kaya sa tigisulti ni Saint Ignatius, you are what we become, what we believe. Kung unsa ka kung tinuod yung kang Diyos nun, kung tinuod kang mituo og Diyos, Diyos nun yun ka. Nga usa sa mga kinaiya sa taong Diyos nun, matud pa sa atong Ebanghelyo, ang pagka mapaubsanon. No, niingon diri sa atong Ebanghelyo nga kung makabuhat gani mong maayo, ayaw mo pagdahom nga gantihan. Kaya naman, mga sulugoon rata. No, miingon si Kristo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. No, niyan. So muna siya. Unya, ato nang mahimo kung aduna kita'y kinaiyang mapaubsanon. So kinahanglan di ay nga, duna kita'y gitawag nato panahon sa pamalandong. Muna yung gitawag nato sa in English o solitude. O, sama ni Kristo, nga mangita gid siya panahon nga mamalandong sa lugar bitaw nga mingaw. Mga mingaw nga lugar nga diin adto siya dito mamalandong. Unsa man yang gipamalandungan? Of course, muna yung gitawag na to sa in English of self-evaluation. Kung sa man,
nahimo pa ba, nakatuman pa ba ako sa gisugo sa Dios kanako? No? Am I still the instruments in the hands of God? Instrumento pa ba Ginoon kos Ginoo o instrumento na kos panulay? Yun yan. No, i-evaluate yun din nato atong kaugalingon. No, nga, unsa pa madagay ko ini? Instrumento pa madagay ko sa Ginoo ani? No, basin dagay instrumento na kos panulay ini. Ako mo ay nagdalag kagubot sa lugar. No, kaya kung ikaw gani nagdalag kagubot sa lugar, murag dili ka instrumento sa Ginoo. Sumunday ka, murag instrumento ka sa demonyo ana. Klaro? So you try to evaluate yourself and try to think, act with humility. Magpapausanon yung ka ba niya? Kanunay yung kang namalandong, so dagay ko. Instrumento pa dagay ko sa Ginoo ini o instrumento na ko sa demonyo. Yan naman. Kay, taghan man ko kayong kontrak. Sa dagay ko ini, dagay. No, sa dagay sa imong ikakuan nga. Kaya sa dagay sa ipan ini, murag daghan man sila. Sa ato pa, murag ako dagay mo sa ipan ini, kay halos tanang tao kontra man ako. Sa ato pa nahimo kang instrumento sa demonyo. Sumulay balantayan ni mo kay instrumento kas Ginoo sa demonyo, daghan kayong maimperno tungod nimo. No, muna nga pag-abot nga maimperno ka or mapurgatorio ka, daghan kayong mga tao mo tulisok nimo dito. Pag-abot yun nimo dito sa imperno, pag-abot nimo sa purgatorio, daghang moingon, nakaingon natong na nga imperno ta. Ni ara ning nakaingon na imperno ta. Niya na. No, buko na doon kamo ni nakaingon na nga imperno ta. So muna. So unsa tay atong pagtulunaan karon? Something to do with being godly. Unya mamahimo lamang kitang godly kung aduna usa sa mga kinaiya nga atong batunan, isip usa ka Diosnon, mao ang kinaiyang mapaubsanon. Unya, tungod lagi kay dili man ta perfecto, doon na gitay kanang gitawag na to regular self-evaluation. Nga diin atong tanaw ng atong binuhatan kung nahimo pabadagway tang instrumento sa Ginoo. Delikado kayo nahimo na noon tang instrumentos demonyo. No, panalitan. So sa ganito, nagkagubot ang lugar tungod nimo. No, perting gubuta ang lugar tungod nimo. Ang instrumento kas demonyo. Kaya ang instrumento sa Dios mauman mo'y magdalag kalinaw sa lugar. Ang tinuod nga instrumento ni Kristo mao'y magdalag pinasayloay sa lugar. Mao'y magdala o maayong kinaiya. Pero nagdinumtanay na ng mga tao tungod nimo, tungod sa imuhang kinaiyang di mao, hapit na nagsinugbagay na ning uban tungod sa imong pagkatabian, murag dili ka instrumento sa Ginoo. Sa ganito ka, murag instrumento ka sa demonyo. So muna nga, paningkamot nga mausob ng imong pagka-instrumentos demonyo. Sa imong buhaton, self-evaluation, solitude, malandong ka. Eksakto itong giingong pataya ka, mura demonyo ang dala na kuhan. So muna, paningkamot ka. Usbay mong kaugalingon. O bitaw na ka, doon ay mga retreat, doon ay mga recollection, doon ay mga misa, doon ay mga wali, aron nga magbago ka sa imong kinabuhi. Mo man ay purpose sana. Nga doon naging mga pagmaymay, doon ay mga pagtulunan. Pag dili gyud ka mo to, kay mo padayog-dog gyud ka ang imuhang garbo, purgatorio. Kung dili magani purgatorio, impyerno. Sama nato. Wa man ka nagbago. Dili man ka mo to, kay garbo ra jud ka ang imuhang kinaiyang di mao. Di ikaw gon. May makapugong nimo o gusto kang muadto sa purgatorio o gusto kang muadto sa impyerno. Sama nga wala po'y makababag nimo kung gusto kang muadto sa
langit. Manindong palikod.